Good day na po na ito mga kadasdas na po din sa among balay para magluto og adobong tiil sa manok. So mag-ayo karon berte ng mahala sa mga palaliton karon maski panapot mga palaliton karon pati mahala isda palit na lang tiil sa manok mga kadasdas para medyo barato-barato. Oy sudanan. Dugura ni mga kaskas dito para lambian dia kung katong sudan. Diyan sa manok. Importante mga kadasdas na natay masuban po sa tilaw na pintawag karne na maski tiil sa manok at least nakatay sudan kung pag-una po niya po tiil sa manok. Dami siya basta adobon. Salamat mga kadasdas. Napapalantang